Sa makausa mga igsuon ko, di kang Kristo Jesus, may buntag sa tanan. Andam na bang ato ang kasing-kasing may igsuon sa atong pagdaig sa ato ang Ginoo karong adlaw? Kung andam na, palakpakan nato ang Ginoo. Yes, Lord. O dili patamat ko sa ato ang pagdaig may igsuon, padayon ta sa pagpaubo sa ato ang kaugalingon diya sa Ginoo. Magampo ta. Langit to na mong amahan, salamat Lord God, sa lain na pod nga adlaw, sa amo ang pagduol diya kanimo, pagdaig sa imuhang buhi nga ngalan. Lord, kami Lord, nagaduol kanimo, nagasalig kanimo o God, kay ikaw ang Ginoo nga gamahanan, ikaw ang Ginoo nga balaan, ikaw ang Ginoo nga walay sama. Karong adlaw, Lord, ikaw magadiyog kanamo, taduga Lord ang among hunahuna o kasing-kasing, ipabati kanamo Lord ang imong presensya karong adlaw Ginoo. Mamuwad ka sa among kinabuhi balaang espiritu. Puna kami Lord sa imong presensya karong adlaw. Nga dili makawang o Dios sa amo ang pag-ani dinhi. Lord, matagbaw kami. Pinaagi kanimo. Walay lain Lord ang makahatag kanamo katagbawan, paglaom. Kundi Lord, ikaw ra Ginoo. Ikaw among maduulan. Ikaw ra gud Lord ang among masampit kanunay. Lord, kay ikaw man among Ginoo nga malauman. Ikaw man ang among Ginoo nga among gisaligan kanunay sa tanang panahon. Ikaw Lord ang Ginoo nga among paglaom. Kay kung wala ikaw o Dios, wala kaming mahimo. O God, kay ikaw ang nagkupot sa among kinabuhi. Ikaw ang nakabalo sa amuang sitwasyon. Ikaw ang nakabalo sa among ugma. Muna karon Lord, among ibuhos ang among kaugalingon, among ihalad ang among kaugalingon diha kanimo, among isurrender ang among kinabuhi diha kanimo. Kay Lord, kami o Diyos, dili na mo makaya Lord kung wala ka sa among kinabuhi. Muna nga ikaw ang among unahon, Lord, sa paghimaya, pagpaimuot o Diyos. Pinaagi o God sa among pagsimba kanimo, pagdaig kanimo, pagpaminaw sa imong mga mensahe. O God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, pagkaginoo sa among kinabuhi, nga kanunay ka, matinud-anon, Lord. Maskin kami, Lord, dili kami matinud-anon kanimo, pero ikaw Ginoo, Lord, kanunay ka, maayo, matinud-anon ka sa among kinabuhi, nga kanunay mo kami, Lord, yatiman. Kanunay mo kami giubanan, bisan asa kami paingon, sa among pagkatulog, sa among paglakaw, Ginoo, sa tanang pagabuhaton, O Diyos. Lord, ikaw nagabantay kanamo. Kay ikaw man ang among Ginoo nga magbalantay, O Diyos. Salamat, Lord, dining adlaw, among itugyan kanimo ang tibuok oras, Ginoo. Ug isalig namo diha kanimo, Lord, ang tanan. Lord, nga kami malampuson sa among panimbawon karong adlaw. Salamat, Lord, sa imong mga katawhan nga niakaw dinhi. Ikaw maga-bless kanamo. Ikaw magapanalangin sa tagatag sa namo nga mga kinabuhi. Tagatag sa namo nga mga buhaton ug mga trabaho. Lord, ikaw magapanalangin kanamo, O Dios, O God. Lord, anaa kanimo ang tanan. Lord, kintanan namo isalig, ibalik kanimo sa pangalan mo nga si Jesus. Ang tanan mo ingon. Amen og amen. Mga igsoon, tuguti ko ninyo sa pagbasa diya sa pulong, diya sa Salmo 86 versikulo 15. Nagaingon din ni mga igsoon,
O Ginoo, maluluyon ka o mahinatagon ka nga Dios. Dili daling masuko, kanunay may gugmaon o matinud-anon. Mga igsuon ang Ginoo, maluluyon, mayatagon siya nga Ginoo. Dili daling masuko, kanunay may gugmaon o matinud-anon. Mga igsuon, siya ang atong amahan. Kita ang mga anak. Muna nga, kung kinsa atong amahan, mausap kita. Muna nga kita, ang Ginoo maluluyon, kita po maluluyon punta sa atong isig ka tao. May natagon punta sa atong isig ka tao, may gugmaon sa atong isig ka tao. Matunud-anon ta. Kaya ang Ginoo may igsuon, iya man ang kinaiya. Muna nga, unsa ang kinaiya ni Kristo, nga kita masama, nga maisama kita sa ato ang atong amahan. Muna nga, karong kabuntagon mga igsuon, diyan nyo po ang tanan, maningog ta. Atong daigon nato ang Ginoo. Ato siyang awitan nga sukat pa sa sinugdanan. Ikaw gayud matinud-anon. Mga igsuon sa una pa antud karon ang Ginoo matinud-anon kanunay sa ato ang mga kinabuhi. Yes, Lord, hallelujah, O God.